Taliwala sa nitabong kagubot sa pamilyang Yanson nga mooy na nag-iya sa pinakadako nga bus firm sa nasod, wala kini nakaapekto sa operasyon sa tulo ka bus companies nila nga naa nanukad sa Davao City. Ania ang report. Dagkong tarpaulin ang makita sa gawas sa duha ka garahian sa bus companies sa Barangay Maa, Davao City nga gipanag-iyahan sa pamilyang Yanson nga nakabase sa Bacolod. Nakalatid ang ilang pagsuporta sa presidente sa kumpanya nga si Leo Ray Yanson o inahan niini nga si Olivia. Doon na say mga nakalatid nga no trespassing o no to illegal takeover. Sa usa ka memo nga nakapaskil nga permado ni Leo Ray, gimanduan ang tanang empleyado ug staff nga dili i-entertain, ingon man i-honor o didala ang pagpasulod sa gitawag nga impostor officers ipangunahan ni Roy Yanson ug tulo pa ka igsuon. Hinoon bisan pa man niini, dili kuno apektado ang ilang mga personahe o biyahe sa bus nga nagabiyahe sa mga lugar sa Mindanao. Wala may apektado rin. Normal mo biyahe tanan rin. Sa empleyado wala. Biyahe tanan. Sa mga ruta na mo tanan. Walay cancel, puro biyahe tanan. Doon na say mga naka-standby nga pulis sulod sa vicinity sa ilang mga garahian. Apan sumala pa, wala man kuno'y kagubot nga nahitabo sa lugar. Ug igor ako nung gi-request ang mga pulis alang sa seguridad sa ilang operasyon. Pasaruhay yun sa kwan yun. Dating administrasyon. Oo, kama mo biway. Pero so far sir, karon wala yung mga takeover nahitabo. Wala man, normal. So full support din Oo, tanan ni support lagi niya. Sa Davao City Overland Transport Terminal, wala sa nakitang problema ang DICOT management sa biyahe sa bus units sa tulo ka bus companies, ubos sa Yanson Group of Bus Companies kun YGBC. Apan aminado si DICOT manager Aisa Yusop, nagibati siya og kabalaka diyang nasayran ang bangi sa pamilyang Yanson. Sanglit na inusarang bus company sa YGBC ang nagabiyahe gikan Davao padulong Cagayan de Oro City ug vice versa. Wala pa gihapon tayo na encounter nga problema o reklamo sa ato ang mga pasahero nga dili sila makasakay tungod kay ang ilahang biyahe o ang ilahang interval is mo lang gihapon, sir. Nahitabo ang kagubot sa pamilya Yanson nga nakaapekto na sa operasyon sa bus units. Dihang gipalagpot sa marang igsuon nga sila si Roy, Emily, Selina ug Ricardo Jr. Yanson. Ang ilarasab igsuon nga si Leo Ray isip presidente sa YGBC sa gipahigayong board meeting niadtong July 7. Di ni puli sa katungdanan si Roy. Apan gibarugan ni Leo Ray ang iyang katungod ug napabilin sa pwesto. Midapi kay Leo Ray ang igsuon nga si Jeanette ug ang inahan nga si Olivia kinsa gitanggal sab sa board. Sumala sa abogado, kasamtangang ana sa kontrol ni Leo Ray ang 14 sa 15 ka branches sa YGBC. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.